You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hello. Welcome to Sugilanon episode 120. Yes, this is Dili Ni Advice, Sugilanon edition. Hello mga kaibigan, welcome. Unsa naman itong istoryahan karong adlaw? Atong istoryahan karong adlaw kay timing manggod na when this episode publishes, it's on Christmas Day or just after Christmas Day. So istoryahan na to ang Christmas Day. Okay, sige. Atong istoryahan kay Filipino Christmas traditions you hate the most. This is a full-on rant fest. Moingon ni Darling Rant Dere. fest, haterade, hate culture, hate all day, every day. Yes, this is the episode. This is the episode that we will be hating on. Oo. So magsugod ko sa Oo. pinaka-first. Kay bago Oo. lang ganin ako na-mention, no? Oo. Naay na mas ko diri, alas 6 sa buntag. Oo, wala mo'y concept of kuan guys kanang time ba nga kanang timing ninyo ang mga galaw guys inyong kay natuog pa man ang mga tao ana. Gani, sayo kaayo, natog pa mga tao niya. Wala pa jud nasundan. Which is a good thing, I guess. Kay isa ra ka balay ang ilang gipamaskuhan. Basi gibadlong. Ay, pwede pod, no? Gibadlong kay sayo pa kaayo. Kay Kay kung mga- ako to mamadlong kuan na kay Makabadlong sir kag pwede idaran? balik lang. Oh, moingon jud ko, ma'am sir, pwede man mo mobalik unya mga 4 PM, 5 PM, 6 PM. Kanang dili pa mitulog. Gani, no? Ano? Mga idaran to ba? Mga tigulang. They sound tigulang. I don't care. Oh, I don't care. basta, sayo kaayo. Naingnan siguro to, no? Kay wala nasundan. Kay isa ra pod sila na masko. Diri sa among silingan. Amazing kayo. Unya, Mastoryahan jud na. unsa man ang ato ang mga kuan, mga tradisyon nga hate kayo nato. Ikaw, unsa imo ha? Grabe, dili man ni ato ang hate, but we've collected this kani nga thread from Reddit. It's the title is which Filipino Christmas traditions you hate the most. Mo ni ang thread sa Reddit. Then gipa-collect na ko kay Copilot ang consensus sa comments sa thread. Kung unsa ang okay. na gina-mention nila dito sa thread. So basahon lang nato ang iyang post mismo sa Okay, sige. original poster. Sige, basaha. Ang pinakauna, Aguinaldo culture. Daghan Dili ba? kay I mean, ay unsa ba? katong post sa Reddit, basaha sa ang Ay, iyahang asa? post. Ang iyahang Basahon post. ako ang iyahang post. Sige mo, adto ko sa Reddit. For context. Okay. Ano siya? Since malapit na rin naman ang Pasko, this may be our favorite holiday, but there are things that I don't like that is associated with this holiday. Aside sa need mag-perform kapag Christmas party, school man yan or office, need nyo pa makipagplastikan, hay nako, buhay. I really hate the fact that parents use their kids on Christmas. Grabe, ginawang pangkabuhayan package ang mga anak nila na halos mag-house to house pa sila. Tapos Christmas morning, ang daming kakatok sa bahay ng mga hindi kakilala asking for aguinaldo. I know it's a season of giving, pero OA na parang obligasyon mo na bigyan sila kahit hindi mo naman inaanak. Mahirap na ang buhay ngayon. This coming holiday, don't oblige the godparents to give money to the kids. May narinig pa ako last year nagsabi ng, sana kinash mo na lang kesa regalo. Aba naman, di ba? Nakoy question. Sa ang nag-post, di ba, si Linked Never In? Siya ang Oo. nag-post, ani. Oo. Mm-mm. Nakoy question sa iyang post. Kanang, dili ni siya, wala ko na-experience ni ba, kanang, Christmas morning, ang daming kakatok sa bahay ng mga hindi kilala asking for aguinaldo. Natingala I know gani it's a ko. season. O sa man ni?
Basin Kasi ni, dato sila sa ilahang neighborhood. dili ko sure politiko mo kay kasagaran ba yan no? Ay, tay sa dili or culture ni nga dili na to familiar, like it's not a Davao thing, it's not a Bisaya thing, is it a Tagalog thing na kanang naay manuktok sila mga balay mangayo aginaldo ang mga bata, or naay special situation lang ni siya, like politiko ba ni siya, or dato sila sa ilang neighborhood, sila ang unsay situation niya, dili ko familiar ani nga naay manuktok sa inyong balay mangayog mga aginaldo. Hmm. O kasabot ani. Dili sad gani ko ka-relate sa iyang giingon nga naay mamasko dalo ng anak para mamasko Kanang i-house to house ang anak. i-house to I-house to house house ang ang anak. anak. Never Never pa din ako. naka-experience. Never pa din ako gi-house to house akong anak. Never pa ko house to house na ko sa akong mama. I don't think I've ever been house to Wala house. man tag-house to house atong mama kring. Wala gani. I don't remember being house to house House like to house that. atong mama. So, na-question ako iyang post. Na question sa nako iyang post. Pasig ko ani sila dato sila sa ilang neighborhood. Feeling nako. Nya ilaharan ning ilaharan ning Wala magutay ka nang dili maguta old rich people kring no nga kanang old money kind of family nga kanang makabalo gyud ta sa ilang culture, basig lahi jud sila culture no, kay kanang wala gyud ta kabalo sa iyang ginapang istorya ay. basin. Oo. Feeling Wa nako. ta kabalo sa iyang ginapang istorya, di ta familiar aning na ID house to house, unsa man ni nga house to house. Mm. O kasabot. Anyway, so sa kani nga thread daghan kay og ning comment, 'di ba? Pero akong gipa summarize ako kay Copilot ang mga common nga gipang-ingon sa mga tao. Mm. So magsugod ta diri sa unsa man sila. Ay natay 6 ka buok. 6 ka buok ang list diri sa mga Filipino Christmas traditions that people hate in the comments, in the Yup. thread. Okay, Mhm. go. Sige. The first one is aginaldo culture. Mao lagi to ang iyang giingon, aginaldo culture. Kanang bisan daw og strangers. Dungan ninyo ang mga iro nako. Dili nako na iro, silingan na iro. I think I can hear it a little bit. Dungog kaayo siya sa ni microphone ako. Anyway, ang kanang aginaldo culture bisan pag mga strangers, bisag wala kaila kay pangayuan gihapon og regalo. Like we said, di ta ka-relate. Oo, na wala ko kabaluan ni. Like wala may stranger na ngayo sa ako aginaldo. Is this a Tagalog culture? Kay wala jud ta kabaluan ni. Wa jud ni sa toa. Sa ako ang pagdako sa Davao City as a Bisaya, and I haven't kanang experience growing up in other places in the Philippines na Tagalog region na or ana wala jud, so wala ko kabalo kung naa ba ni sa ila uso ba ni nga kanang ang mga bata strangers mangayo og aginaldo sa ilaha maski dili nila kaila. If this is it, I would hate it. Like if this is true, I would hate it too. Hmm. I would understand ngano ma-hate nila ni, and I hate it now. I hate it too. Gani, I hate it. Dili ko kakuan ba kay kanang kusog kayong tahol sa mga iro diri o madunggan sa akong microphone. Ang next tradition kay Ninong Ninang, ATM expectations. So ginahimong ATM ang Ninong and Ninang. Guilt tripping, and why people hate it because of guilt tripping and financial strain. Ako no, growing up, I never asked for money from any Ninong or Ninang only because I don't know them. Same. Oo. I think our mother, because she married and focused on the family, she grew out of the friendship sa mga Ninong and Ninang. Murag ana, they lost touch, they lost communication, antud wala na sila'y bonding or unsa ba. That's why we don't know any of our Ninong and Ninangs. Yeah, that's Am possible. I right? Am I right? Yeah, that's Am I right? possible. And I don't blame mom at all. Kay
mag-unsa man ta. Anang sa una katong bata pa ko matingala ko wala lagi ko ninong-ninang. Nya katong mga kauban ako sa school or mga friends ako naa sila ninong-ninang. Ako lagi wala lagi ko ninong-ninang. Matingala ko ana. Pero Mhm. dili man kaayo siya di man kay siya kawalan pod uy. Kay unsa may pulos sa ninang unsa may pulos sa ninang og ninong pangregalo lang. Ang culture diri kay you're expected to give if you're a ninong and ninang, no, which is kind of sad a little bit lang pod kay there are ninongs and ninangs that are happy to give pero nay uban nga kana laging naay financial strain na daan then magka-strain pa jud og samot kay ginapangayuan. Pero dili nako ginatanan kay na may uban nga they are happy to give. Ang ako lang kay dili man guna mao jud ang role sa ninong and ninang, and we already talked about that in one of our older episodes. We talked about what is the purpose of a ninong and ninang. We already talked about that. We did. And I don't And remember what what our consensus was. I remember it, but I don't want to talk about it because I want them to search for that episode. Ay, unsa kaya to na episode? Nakalimot na ko. Bahala mo direk pangita. Pangita ato ninyo na episode, we talked about in detail what a ninong and ninang should be, what their roles are in our lives. And I think our audience are very very intelligent and they already know, but I still need you to find the episode para daghan ang downloads sa among episode. Thank you sa mga mo download sa episode. Oh, unya. The next one. What was it? Yeah. Forced Christmas next party one- performances. Kani Jud, hate na ko ni. Hate na ko ni. Wala na ko ni na-experience, but I would hate this too. Kanang anong pugsun man ka na magpasayaw sa Christmas party, labaw na og kanang as an introvert person, murag mamatay siguro ka ani sa kaulaw pud ani oy. Pero I hate for people to force someone to perform. Hate na ko ng mga tao na magpugos sa mga tao nga mag-perform. mga managers and supervisors I would imagine. Kay kasagaran ani sa kuan man kahani, sa trabahoan man kahani. Nalang ko i-share ba? Na ko i-share. Dili ni about sa Christmas, pero nalang ko gusto i-story. Oh, sige daw. Ambot ko na story ko na ba ni sa inyo ha? Sige daw. Story ni Nathaniel Blanc sa ako na siya core memory ba? Katudong first year college siya, nag-eskwela siya, di ba? Eskwela siya. Na-invite siya sa usa ka first year ba to or second year college? I don't remember the story kung usa ka specific to nga year level sa college, pero na-invite siya sa usa ka debut. Ang akong husband, na-invite siya sa usa ka debut sa babae, nag-debut. Tapos, ang core memory niya kay pagsugod sa program, na ay nag-perform. Ang nag-performing, ani ni siya guys. Ang mga lalaki, nag-form og circle. Kanang murag og sa sisira ng bulaklak, bubuka ang bulaklak. Pero naka-tight formation siya nga, naka-close pa ang bulaklak. Okay. Oo. Tapos pag tugtog sa sound, may boo man to may boo. So I would sing it ha. I would sing it para ma-imagine ninyo. There's always that one person that will always have your heart. Diba? Pag sulod ana nga intro, ni open ang flower formation. Okay. Tapos, sa tunga. Ay, sagkatawa. Sa tunga sa flower formation. Dahil saan yun nalang, isulti dyan ako ang school ha. Ang uniform, Ateneo nga college, kanang blue, light blue nga polo. Para dyan ma-imagine ninyo, dili ko musugot nga dili ninyo ma-imagine. Naka-uniform di ay. Pag opens sa flower formation, naaday lalaki sa tunga. Nga ni tindog. There's always that one person that will always have your heart. Nitindog ang nasa tunga sa formation nga lalaki. Naka-uniform pa siya.
Na pero nakaabri ang polo. Kay na Ay, siya oh, okay. undershirt. Na Okay. siya undershirt, okay? Siya ang uyab sa nagdebut. Ay, okay. Siya day ang special guest. Special honorable guest. There's always that one person that will love. Basta ang na-feel ni Naknak, no, kapila na niya gistorya sa kuha kay dili jud niya malimtan. Siguro mga minimum ika-10 na niya gistorya sa ko balik-balik lang na. Kay dili jud daw niya malimtan, di jud ako malimtan sa una man no, nga naay ni gawas na lalaki sa formation nga ni sayo silang may boo. Imagine man gud nako niya kataonan jud siya. Wala lang, gi-share lang nako sa inyo ha. Dili to siya forced performance kay uyab man siya. He is happy to perform in front of the debutant, 'di ba? Nga naman na kay love man niya. Pero speaking of, naka-experience pa ka nga gipugos sa usa ka performance sa Christmas party. I don't remember kanang magsakit ang dughan na nag-perform. I did perform kanang mukanta kay siguro baga lang pugkog na mukanta man gyud ko. Okay. Oo, mukanta jud ko. So, I don't remember but I would hate, I know the feeling because dili po ni Christmas but I would share something. Gi-invite po ko mo kanta sa patay. Ala ka no. Tapos, okay naman ang invite. Then, nag-decline ko. Kay anak ko na kanang gi-invite ko. Tapos, ni-decline ko kay anak ko na murag dili man good appropriate na ako ang mukanta kay dili ko close ato nga pamilya kring. It's like a stranger singing in the funeral or something or in the burial. I would be happy to sing ha for anyone I'm close with na namatay, ilang family ana. Pero dili ko close ato nga family. Sa kato nga friend close ko, pero for that family nga namatyan dili ko close. So na-invite ko nga mukanta, ni-decline ko. Okay lang man ni-invite. It's not a problem. Tas ni-decline ko. The problem is she is forcing. Ay, gipugos To the ka? point, yes, to the point na nasuko jud siya sa ako Di ay kay ba? dili ko musugot. Oo. To the point na nasuko siya kay di ko musugot. Dito ko nagka-problem. Nganong mamugos? Ayaw mo pamugos, guys. Hala, kalain na uy. Oo. Lain na siya. Ayaw mo pamugos. But it's not a problem to invite me. Kay, nabi times baga kog nong, yes, I would. Mukanta ko. Oh, kato lang na Mata ko, time nga baga dili kog nga nong. dili appropriate sa imong pananaw ang situation. I think it was in my eyes not appropriate because I think as a stranger would sing in the center of the family unit na very very grieving. It's a very personal event. It's a very very personal event and they would need not strangers singing in that event, I think. In my opinion lang. Yeah, I agree. But I feel like katong mga tao nga ginapugos mag-perform, tas nag-perform gyud, I think it's an embarrassing moment, a core memory, an awkward moment, the cringe moment. Oo, tanan na inyong maisip. May na lang no, wala ko at least not that I remember. Wala ko naka-experience na napugos. Wala po ko ka-experience nga nag-perform. Wala lang yun siguro ko ka-remember. Basta, dili ko ka-relate ani. So, maayo na lang, no? Maayo na lang kay I would hate to perform against my will sa mga Christmas party. Mao na akong point. Like, katong friend ako nga nag-invite sa kuha magkanta, I would hate to perform against my will pod. I would not be, it's not ka ng bukal sa loob na ko ba? Bitaw. And you wouldn't want a performer like that na dili ganahan sa iyang gibuhat? Friend pa mo hantod karon. Just civil. Okay. Nasuko man siya sa imo. Oh, nasuko siya. It's not the same anymore. Kumbaga, mao na among friendship karon. Okay. We were friends before, we were close, but it's not the same. Ana lang. Okay. Ana na lang. Oo.
Plastic reunions. That's one of the traditions listed here. Plastic reunions, meaning you are made to attend a reunion or a gathering, a family gathering, when you know that you're not close with those relatives. So so ang obviously you would be plastic sa pag-interact, pag-engage sa ilaha kay dili man mo close. So that's one of the list there. Tinuod ba ni? Naka-experience ba ka ani? Unsa man imong comment ani? Unsa imong mga mastorya ani? I've never been to a reunion. No, I have No, not. I mean family reunion. Na kayo mga experience na yung ana or what? Since I've never been to a reunion, I would just say that I like it when we gather. Kanang kita ninyo as a family. Mora na akong ganahan. And that's not plastikan for me. I would genuinely wanna gather with you all on that day for Christmas. Yawal. You all. Puebables. Puwewable. Actually, Kreng, sa ato manggong family, gamay rata. Compared to other families ba? Mao gani no. So that's why dili gyud ka makaingon nga plastic ta kay wala man jud tay problema. I mean, not nothing major. Nay problema pero nothing major, Oh, 'di walay ba? walay reason to be plastic. Oo. But I would empathize with people not wanting to go to family reunions. They hate it. Kay some people don't like some of their families. Oo, it's true. Mm. It's true. Tinuod It na. happens to some people. We just couldn't relate kay we love our people, or Ah. maybe dili ang atong family ang di ganahan sa atua, and they are the ones dealing with the plastic moments. Oh my god. Mind blown. Di ba? Wala ta kabalo, wala ta kabalo, wala ta kabalo. Mao bitaw na Kring, mao bitaw na nga. Dili ako mismo. There is a we have the same high school, right? There's a grand alumni homecoming every year, or every Mhm. year, or every 2 years, every 3. I never mo attend. Kay I know magplastic kay lang didto. Mao gani no. Oo. It's not Same. genuine. The connection would not be genuine. Magpataasay lang nag-ihi didto, basta no. It's a no for me. Yes, it's a no from me, dog. Mm. So I would empathize with people not wanting to go to reunions because of the plastic na mga tao, or kabalo kang plastic lang mo sa isa't isa, especially katong mga nabay mga in-laws na dili ganahan sa ilang mga naasawa sa ilang mga anak, Uy, 'di kasada ba? na, oy. Oo, lain kayo no, sad pero swerte ta, swerte ta. Swerte atong sister-in-law, Hoy, ang 'di atong ba? sister-in-law, oy, kay Doxte ka. Naa O siya si Casey. ano, naa siya kaligot-got sa iya. Ay, oo, siya noon di ay sa iyang side of the Oo, family oo. na siya toxic relatives. Tas mag-reunion sila. Alam mo ng Ang question. question dira, never makipag-reunion, no, Case? Gani. Ayaw na lang yun. Pero that's not our story to tell. No? Mo Oo. send ka na to og sugilanon dre. You're very welcome. Di, guess na lang siya. Oh, What pwede it po. feels like to deal with toxic relatives. Oo. Imo na iyang topic. Pero, kabalo ba ka? Oo. Mo lang na ako maingon. So, wala jud tay prob. Siya noon na siya prob. Oo, naa Atong siya sister-in-law. Na problem. siya prob sa iyahang side of the family. Mm. Naa. Okay. Good thing that on our side, there's nothing. Kay wala man tay pag-awayan nga yuta. Actually, naan na kay nagpalit betang tulo og Hala, yuta. no. And that is the reason that we will fight. Simba Hoy, ko. ayaw pag Dili, oy. manifesto. Wala, oy. Dili ta. Dili, no No, manifestation. No, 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 universe, you're not listening. You're No, not no, no, listening. no, no. You say Kasi, yeah. Ano, nagdungan tagamay? Or dili? Dili, gihapon. Dili, gyapon. Sige. Another one of the list is katong overly long Burr month celebrations.
So, why people hate it? They say it's exhausting and commercialized. Ako no, mo comment na dayon ko, I don't mind this. I don't hate this. Hmm. What about you? Na-distract ko sa comment sa atong gilibak kay wala nagpalibak. Akis na di ay. Si Casey. Gimension mo yan ka na mo, Case. Just woke up. Oo. Oo. Lupa ang pulutan pala. Ay, o sa reunion. Oo. Pag mag-reunion mo, Case, magsumbaganay na lang mo diretso. May na lang Pwede ni gani, no? bagay kay Casey. Girly ba kaya atong sister-in-law, Ay, no? madaot ang A very iyahang girly gel girl. nails. Oo, Naka-gel nails. madaot pa ang siya. iyahang... Oo, magkinrambasay sila. Ano. Hindi maaari. Hindi maaari Oo. mangyari. Ay, dili. Ang ipaon si Chico o si Jairus, iyang mga anak. Maoy makigsumbagay. Bukaloy. Unsa dobe? Hala, Unsa o, to? tanawa. Unsa? Tanawa, ang comment ni Casey, ano siya, sa reunion siguro nila, I assume, she's talking about a reunion. Ano siya, they used megaphone actually during their meeting. Hala, yung anak ka narcissist, dili pwede nga, dili ko ninyo madunggan. Ako lang ang magstorya. I need to use a megaphone. Unsa di nakadako ang ilahang area na gimitingan. Oy, mura mag-correct. Kailangan jud og megaphone. Oo. Murag ka ng rally ba sa Luneta Park? Ingon ana ang Oo. effect. Oo. Ay, mga NPA din na iyang parinti. Ay, nagarally din ang iyang mga parinti. Red tagging. Na red tag na imong pamilya, Case. Oo. Oo. Kani overly long Burr month celebrations. What is your comment about that? Ako, I don't mind mampod. Kanang makadungog na pagka bare months, makadungog na og kanang Christmas songs, magsugod na ta og pakakita og mga Christmas decorations sa mga establishment or kanang ginabaligya sa mga mall. I don't mind it either. Although, ang mga kuan lang siguro ang mga retail workers, mairita siguro ani. Kay pagpatong sa September, pagpatong gid na sa bare months, makadungog na dayon sila Christmas songs, and that's how many months of balik-balik na Christmas songs? 4 months? Kabalo mo no? Kanang dili jud ko gamind ana ay. I am a person that listens to songs for 1 year at a time. On repeat? Ing anak ko ka-obsessive kanang kabalo jud akong husband ba kaila ka? Oh, kaila ko. Si Nathaniel Blanc. Oo, si Nathaniel Blanc. Ano nagtalikod naman ka, guys? Ako. Oo. Nagtalikod na siya, guys. Kanang ang ako ang style jud no, pag maminaw kog song, pag ma-obsess ko ana nga album, i-repeat yun ako na siya for naadri ka isa nga more than 1 year jud. Kanang PJ Morton nga Gumbo nga album, murag 1.5 year ko na gi-repeat. So I can't relate. Para sa ako lang ha, kanang inyong reklamo, like ang reklamo nila, they hate it when Christmas starts in September because the songs in the mall are balik-balik na. Kabalo ba mo yung ana akong balay karon? Since October, sige kog pa-play og Christmas albums, repeat na siya. Repeat. Sa balay. Balik-balik lang na. Karon ako gibag-ong gi-add si Leifei, pero playlist naman gud na siya sa YouTube. Naanadaan ang PJ Morton Christmas album, Tori Kelly Christmas album, na ay katong Tori Kelly nga katong live niya nga Christmas session. Tapos naapod tong karon na-add nako si Leifei. Daghan kay kog nakoy Christmas playlist. Naka ano na siya, kabalo na sila. So balik-balik na siya. Ing-ana na siya for several months. Okay. So, dili ka relate si Darling? Dili ko ka-relate. I am like that. Pwede ka magtrabaho sa mall. Ay, hello, good morning po. I'm recording. Pwede ka magtrabaho sa mall. Kaya dili man di ay ka ma-bother sa mga balik-balik na sounds. Oo, dili ko ma-bother. Kung malagot mo kay Mariah, paglagot mo, pero magbalik-balik lang yun na.
sa Mm. kuha. Mm. Og kana si Kelly Clarkson og katong kanta ni Kelly Clarkson og ni Ariana nga mura sila kanang nag-asap gani. Mura sila nag-asap kana gong pabiritay Magbiritanay, pulihanay. o pulihanay. Katugong Santa, can you hear me? Di ba, O kuan kato man mo to na, siya. di ba, Britney Spears man na. Ay dili din na mao basta kato Kanta ng daw. all I nothing. I sent a letter to you. And my dreams come true. Oh, yeah. Kato ba? Ay, Kelly Clarkson di ay na og Ariana Grande di ay. Oo, more sila nag-asap. Kana kung makita niyo sa una sa asap, kung nagatanong mo asap sa una kana, kung tayo na si Regine, na si Sarah Geronimo, na si Shasha, na si Lani Mesalucha. Silang tanan magdungan og birit. Oo. Oo, mauna siya karon ang katong sa Kelly Clarkson ug Ariana song. Ah, okay. Okay. So, mauna siya. Anyway, mauna siya. Dili ko ka-relate. Ana, I love, not love, but I don't mind it. Mm-mm. Oo. Oo. Good way to put it. Kaninoon, kaning next sa list, expensive handa. Dili man sa ingon nga hate nako ni. Pero dili jud ako ni gina-practice because of leftovers. Mm-mm. Expensive meaning daghan, 'di ba? Kay daghan kag lutoon meaning mas expensive. Oo. So kung daghan kag handa, that's not my practice at all sa balay. That's not our culture. Maybe before tong gagmay patakring, when we were with our lolo and lola nga Mm-mm. si Doña Zenaida, nga di masugot og handa nga perting gamaya, gusto jud niya kanang grabe. Grabe. Ang ilang handa. Grabe. Mapuno Grabe lang handa, ang guy. lamesa o Dili pa pati countertop mapubutangan pagkaon. Wa pa nabutang sa table tanan kay naapay ubang pagkaon nga naa sa countertop. Mm-mm. Oo. Mm-mm. Oo. Tas naapay uban sa ref. Ako mama god, ma-remember core memory niya. Maghimo siya leche flan, 12 ka buok. Daghan kaayo. Exhausting kayo. Ako, nako'y plano maghimo og leche flan pero custard cream butangan ako cream cheese leche flan ay cream cheese flan murag ana. Basta murag himo na ko siyang cream cheese style. Isa lang ka buok kong buhaton. Okay. Isa lang. Okay. Isa lang. Na-imagine nimo atong mama sa una gahimo og 12. Daghan Kaya kaayo. nga no, ang ato manggong lola is very, and lolo is very superstitious. But napas na nila sa atong mama. Atong mama superstitious pod. So they create sa una 12 of everything. Ay, okay. Daghan na Oo, pod. 12. Ambot gani anak nila, uy, basta inga anak mo na, dili ko fan, ana, di po na ko hate, kay mukhaon bita. Oo. I didn't mind it when So, I was a kid. Oo, I don't mind it, kay mukhaon ko, but now that I'm the one cooking or preparing, dili man sa, aside sa kapoy, kay daghan kay kaglutoon, pero aside po sa gasto, kay daghan kay kagastohon, daghan kag paliton, ang leftovers gyud daghan, mapanos, basta daghan siya. So, over lang pod siya. Over. Okay. Mm-mm. Gani. Ang ako ari karon no kay makipatlak lang man me mo dalar ko dessert og sudan. Maura. Kabalo ba ka, Kring? Karong Pasko, diri ka? Or dito, sa Pioneer? Can I invite myself to your place? Okay, if you're going to my place, magplano ta, ang game na to is, magpalit ka og, i-chat na lang ako sa imo. Lisod siya i-explain. May pa-chat na diri ta Kaya magsabot. ang gift style is lahi ta tong gift style. It's 30 to 50 pesos lang, pero 6 pieces or 7 pieces. Ayun yung paliton per person. Pero basta himuon siyang game kaya nakita na sa TikTok, sundogon ang sa TikTok. Basta i-chat lang nako si Mua ang mechanics. Okay, chat lamang. Tapos akong handa gud ana nga day kay katong flan na akong plano buhaton. And mag-order ko sa Pizza Hut og katong ilang Christmas bundle. Mao lang. Hala, dapat buntag sayo pa lang na nimo i-order. No, you can order in advance sa website and I did.
Oh, okay, very good. Oo, I love that maka-order for ka in you. advance. Oo, na-bundle na siya, then i-pick up na lang siya. Okay. Mm. So that's what I'm doing. It's so simple and dili siya ing anak ka OA. So okay na na siya. Okay. Very good. Mm. Oo. Kung asa man magpasko ang ubang tao, unta magbalipayon mo, and I believe when this publishes kuan kanang human na ang Pasko. So, Merry Christmas na lang sa tanan. Happy holidays for everyone that's not celebrating Christmas but celebrating the holiday. Like I said, kanang magsurihan na gud ni Nathaniel Blanc. Mm-mm. Kanang nalagi mga tao nga kanang kusog kayo sa ilang conviction nga dapat dili daw i-celebrate ang Christmas tungod sa ilang religion. Pero nganong mag day off man mo sa Christmas be? Kuha na ka ng take Di advantage. Taking advantage of what is given to Gani, us. that's what I'm saying. That's what I'm saying. Kanang suko kay sila kanang ay dili dili pa di ang Christmas like naabay nag-viral ron nga ang Jollibee na tapad sa isa ka religious institution. Nakatapad sila building ba Jollibee and this religious institution. I'm not gonna dox it. Basta Jollibee and religious institution nagtapad. Dako kayong Christmas tree sa Jollibee. Kabalo ba ka, Kring? Murag Oh. gikasabaan sila sa religious institution. Gipa-take down ang ilang Hala. Christmas tree. Bagag na ako na eh. And then, ang Jollibee naging submissive. Gitanggal nila ilang Christmas tree. Ay, buutan si Jollibee. Dili siya confrontational. O, oo, gitanggal nila. Pero, ngano man mag-celebrate, ngano man mag-day off mo on Christmas Day, be? Mga baga sila no? Dapat mag-work mo. Mag-work ba na sila? Ah, dili po. Uy, appeal na sila sa day off. Appeal sila sa day off, pero dili dapat pwede. Oh, Dapat katong mga religions lang na nag-celebrate sa Christmas ang mag-day off. baga sila no? Gamay ra na siya nga problema ha, di na nato padakon. Hmm. Kung Kay- ani lang man guna guys, kung naay nag-celebrate og Christmas, respect them. Pasag Kay kung day. kay kung nag-celebrate pod mo sa inyong mga event or sa inyong mga holidays, wala man mi naghilabot sa inyo ha. Oh, pasagdan mi ninyo. Pasagdan mo na mo. Sa mga tao nga nag-celebrate og Christmas, respect their holidays. And then for those who are like you, kung kamo nag-celebrate mo Christmas, ay celebrate mo holidays nga dili namo gina-celebrate, wala man mi nagahilabot sa inyo ha. So ayo hilabti ang Christmas tree sa Jollibee. Wala na. Gilabtan na. Mga bagag. Naghilabtan na gani. Bastos. Why inukas yun? Okasyon. Gani, no? Lain silang batasan. Mm. Puewables. Puewables. Ay, tama. Oo. Dapat puewables. Mao na to. Gani. Onya, guys, diri ra ta kutob. Thank you so much for listening. Thank you so much, everybody. Send your stories. Go to our website, diliniadvice.com, and fill in a form. Or post the story to our Facebook group, Dili Ni Advice. You can even just send a thread na Oo. gusto ninyong i-tackle na mo. Like, you found a thread in Facebook, in Instagram, in Reddit. You found the thread, you want us to discuss it, let's go. Send it. Oo. Mm-mm. Tama. Mm-mm. Mm-mm. Magbisda Academy ta. Mr. Academy. Bisda Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is gubot. Go. Meaning, gubot, G-U-B-O-T, it means chaotic, messy, disorganized, full of commotion. So, example sentence, gubot kaayo ang group chat, wa na ko'y masabtan. In English, the group chat is so chaotic, I can't understand anything anymore. Moto siya, guys. Oh, that's it. That's the word, gubot for ya. Sa vote in the poll, mo niya ako ang poll. Aha dito sa mga na-mention na Christmas tradition ang hate ninyo. So again, it was Aguinaldo culture, ninong-ninang ATM expectations, forced Christmas party performances, plastic reunions, overly long Burr month celebrations, or expensive nga handa. Kadaghan ba ato sa poll? Pero i-comment na lang ninyo kung sa inyong vote dito.
Thank you. I think that's all. That's it. Are we done here? Are we done here? Yes, we are done here. Okay. Merry Christmas, you very everybody. Happy holidays. Bye! Happy holidays! Merry Christmas! Except sa dili naga-celebrate of Christmas, pero naga-day off sa Christmas Day, which you don't deserve. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili ni Advice. Kung naamoy mga istorya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships o uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash o coffee.com diha sa website. Napod may mga baligya nga merch sa among store, na t-shirts, na tote bags. Palit na mo! Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top. Nya, mora to guys. Tanghal salamat sa inyong pagpaminaw. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye! Bye!